Lucas Kapitulo 11. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, Kung mag-ampo kamo, ingna. Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Pananglit usa ka ninyo, muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw, ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin, kun siya mangayog isda? Umuhatag kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa, kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao, nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini, nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan, ug sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana, ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit
nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, Bulahan ang babay nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. apan si Jesus mitubag. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadaotan gayud sa katawhan nining panahona. Nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab mo'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tao nining panahona, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga niad dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mutungha ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas. Walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay, nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangit-ngit. Kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangit-ngit, kini malukop kayud sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdanag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya, nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya, Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa 10 kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis sa mga tao, nga ila diaing gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao
sa makabuktot nga palasanon. Apan kamo mismo, dili man gani mo hikap ni ini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan, alang sa mga propeta, nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon ni ini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mo ay nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod ni ini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padadaan ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutuson ang uban, ug ang uban ilang patyon. Busa, paninglan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagpatay kang Abel ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga gipatay taliwala sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo. Silutan gayud ang mga tao niining panahona tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y muabli sa pultahan sa kahibalo. Apan kamo mismo, wala mo sulod, ug gisanta ninyo ang buot mo sulod ni ini. Sa dayong biya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pareseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag, aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Lucas Kapitulo 11. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo sa mga gitudloan ni Juan ng iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, Kung magampo kamo, ingna, Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Pananglit usa ka ninyo, moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akong tulo ka buokpan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw, ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin, kun siya mangayog isda? Umuhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. dihay uban nga buot mo bitik kaniya,
mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa, kung diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo, nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao, nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini, nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan, ug sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan mo ilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niya tawhana, ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana, mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag. Bulahan hinuon sila, nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadaotan gayud sa katawhan nining panahuna. Nangayo silag ilhanan, apan walay ihatag kanila, gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab, mo'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan, mutungha ug musudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan, aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi, nga niya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mutungha og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi, nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas. Walay magdagkot og suga, ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayod hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay, nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. Kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangitngit, kini malukop kayud sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdanag kanimo sa tibuok nga kasanag niini.
Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang pariseo sa pagkamatikod niya, nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya. Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mo'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis sa mga tao, nga ila diaing gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya. Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon, apan kamo mismo, dili man gani mo hikap niini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mo ay nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padadaan ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutuson ang uban, ug ang uban ilang patsyon. Busa, paninglan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagpatay kang Abel, ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga gipatay taliwala sa halaran, ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo. Silutan gayud ang mga tao niining panahona tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moabli sa pultahan sa kahibalo, apan kamo mismo wala mo sulod, ug gisanta ninyo ang buot mo sulod niini. sa dayong biya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag, aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Lucas Kapitulo 11. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo sa mga gitudloan ni Juan ng iyang mga tinunan. Si Jesus miingon kanila. Kung magampo kamo, ingna, Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Pananglit usa ka ninyo, moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akong tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw
ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo. Pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin, kung siya mangayog isda? Umuhatag kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit, nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon niya na, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa, kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo, nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao, nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios, ug nagpamatuod kini, nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tao, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana, mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, Bulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus,
mipadayon siya pagsulti. Pagkadaotan gayud sa katawhan ining panahuna. Nangayo silag ilhanan, apan walay ihatag kanila, gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab, mo'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan, mutungha ug musudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan, aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi, nga niya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mutungha og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi, nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas. Walay magdagkot og suga, ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay, nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. Kay kun ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangitngit, kini malukop kayud sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdanag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya, nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya. Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadaotan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mo'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga